Muduha ka buwan na kuno nga walay sweldo-sweldo ang mga kawani sa Mandaue City Hall. Tungod ni ini usa ka konsehal sa syudad mopapasar og resolusyon kabahin ni ini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Usa ka buwan ug mga 3 ka semana na nga wala makadawat sa ilang sweldo ang sagad sa mga regular ug job order employees sa Mandaue. Sukad kini sa paglingkod sa bag-o nga administrasyon sa hinapos sa Hunyo. Si City Councilor Joel Seno gustong mangayo og katinawan kabahin niini ug mopapasar og resolusyon. Matud niya, lisod kay magkautang-utang na hinuon ang mga empleyado. Everyday nagkaon man ang tao. Nya kining makasabot man gyud ta nga kada adlaw nay expenses. So we just want to look into that. Perhaps we can introduce some innovations, no? O nga haron nga mapaspas. Gipasabot sa city administrator kay bag-ong administrasyon daghan og giproseso sama sa appointment mao nga nalangan ang releasing. Apan gipasalig niya gipaspasan na kini aron makasweldo na ang mga trabahante. Itaas ang process sa pag-verify sa katong mga qualifications. Considering that it's a new term, I think nakapirma naman ko sa payroll last week. Nawahi lang siya tungod sa appointments. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.